Sa Lapu-Lapu City, 38 anyos nga lalaking nagdada og rifle grenade ug nanghulga sa iyang uyab gisikop. Pasado alas 12 sa tungang gabi niadtong Lunes, Oktubre 28, gikatahong nag-away ang 38 anyos nga suspitsado nga nailhan sa alias nga bunso ug ang iyang uyab. Kay wa kini pasudla sa balay sa iyang uyab sa Purok Ube, Barangay Gunob, miuli kini sa ilang panimay ug mibalik sa balay sa iyang uyab bit-bit na ang usa ka rifle grenade ug nanghulga nga pabutho niya kini. Daling mitawag og mga pulis ang mga mulupyo sa dapit nga nakasaksi sa hitabo. Busa na sikop gilayon ang suspitsado. Nasayran sa Lapu-Lapu City Police nga makadagang higayon ang nagsud og gawa sa bilangguan ang suspitsado tungod sa kasong robbery ug paghupot og illegal nga drogas. Niadto lang 2021 kini nakagawa sa bilangguan. Subli na usab siyang mabalhog sa bilangguan tungod sa paghupot og rifle grenade. Gisubay pa karon sa Lapu-Lapu City Police kung asa nakakuha og rifle grenade ang suspitsado. Tanan na to og black market na ba to gikan or gikan ba to issue ba to sa gobyerno. Mo na tong gipatanaw karon based sa EOD og asang possible source.